Kapin 3,000 ka trabaho ang gitanyag atol sa Job and Training Fair sa Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated ug ICT Davao. Ani ang report ni John D. Esteban. Way kabutkan ang kalipay sa 32 anyos nga si Genevieve Saring. Human ma-hire on the spot isip waitress sa usa ka cruise ship. Baguhay lang natapos ang iyang kontrata sa susamang trabaho ni adtong November 3 ug swerteng nadawat na usab siya karon. Importante gud kay siya kay need baya gud nato og work karon. It's a big opportunity. So happy. Usa lang si Genevieve sa swerteng hired on the spot gikan sa libuan nga misalmot sa job fair sa Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated ug ICT Davao adlawng Martes. Ang ubang aplikante madasigon sab nga naghuwat sa ilahang higayon nga maproseso ang rekisitos ug ma-interview. Daghan kayog trabaho karon, especially in the ICT sector. By the libo-libo ni siya nga trabaho. And then kabalo ko daghan pud karon og nangitag trabaho. So this is an opportunity for us for more than 2 years nga minga on Davao. I am supporting this program. The city government is supporting this program nga makaprovide ta og trabaho para sa mga Davaoenyo. Actually, big help yun kaining job fair na ginahimo nato no sa City Government of Davao in coordination with the ICT Davao, ma'am. So every month na atay big job fair na ginahimo kay para sa atong mga affected na mga empleyado, ma'am, na nawadaan during the pandemic. Doon na sa gipahigayon nga training fair. This is very important in really rescaling, upscaling of our workers because there are those job opportunities that needs upscaling, and we in TESDA will be providing the interventions based on the profiling, based on the demand of the industry. Because in the TESDA training programs, we are in the supply side, and the demand side, we must have to consider the employment opportunities based on the industry needs. 30 ka employer o kumpanya ang misalmot sa maong job fair, sagad mga IT ug BPO companies. 3,000 ka tawo ang laumang mahatagan og trabaho. Tinguha sa ICT Davao nga makabuot ang 100 ngadto sa 142,000 nga workforce pag-abot sa tuig 2028. Sa karon ana-ana kini sa 70,000 workforce. One of the objectives really is to make sure that we resolve the issues on skills mismatch. We have to understand the skills priorities, and we have to make sure that there is anticipation on the skills needed in the future. So what we have here today is actually the job fair and the training fair, because we want to see also and assess how we can move forward based on the requirements that we need in the next few years. Uban si Jojo Sularte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.